ikapat na rin akong kando pagitas na akong mo. Agin ko magputahin. Katawag mo na. Ikaw sige ko, ante. Magpabakuna ko sa'yo. Sige mo. Yo. Ang pinan ko kando. Ruang kong bakunahin. Bakuna ta. Bungot sa ukok. Alas 12 ba din nabali mo na kulit tanaw na kurilo? Ang taas mo din mo na alas 12. Alas 4 naman din Bungot sa ukok. Linya na po ko ani ron. Hindi na po ko mabakunahan ni ron. Magdali ko. Sakto gyud nga na ako rin. Natuog bakba sa akuan. Ganmul. Siyaro din yung baksinan ron. Nagagami lang kung nagkatuog rin yun. Alas 12 panguban rin. Kadlaon. Alas 12 pagkita sila din. Ami diri tog. Kasi pagi sa linya bay. Dang bata ko na pwede ra. Magdag bata? Oh. Maguna jud ang naibata. Oh. Kami nag-guard. Tampak ko yung tampak. Buta-buta-buta. Alat, lawan yun mga tao guys. Hindi na mapungan. At taya. Resulta gini sa inanigid. Makastampid. Uy. Magdini mo. Uy. Patay, dili na mo. Dili pwede. Uy. Isong kisano ni. Gusto yung marima. Patay. Ang doktor ni mo pusa. Pusa. Ang doktor ni mo pusa. Pusa. Naman yan. Dili mo. Uy. Dili mo yung takaran yun. Una resulta ka gusto yung vaksin. Gusto yung vaksin. Resulta ka No. Alas 12 pas kadlaw nang ato ganing gagawa sa Grand Mall nga wang baksin eh.